DXDC Radyoman Report. Nakita sa usa ka political analyst sa Davao City nga inay ipanglabay o masayang ra ang mga smuggled rice, sakto ra sab nga apod-apod kini aron mapahimusla na sa katawhan. Sa interview sa DXDC Arman Davao kang Davao City political analyst Professor Ramon Bellano III, iyang gibutyag nga maayo ang tumong sa pagpanghatag og mga smuggled nga bugas ngadto sa mga pamilyang ubos nga nagkinahanglan. Apan, dili kalimtan nga dapat madakpan ang mga nagasindikato og bugas tungod makahatag kini og dakong kadaot sa ekonomiya og sa mga mag-uuma. Kini nga komento subay sa balita nga gipangunahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpanghatag sa nakumpiskang smuggled rice ngadto sa 3,000 indigent beneficiaries sa Zamboanga City atol sa programa nga gilusad sa National Food Authority Compound gahapon September 19, 2023. Maganda no na napapakinabangan ng ating mga kababayan itong mga na-confiscate no, pero sana mapulso ng ating gobyerno ang pag-prosecute din dito sa mga smugglers na to. Tigil na talaga once and for all itong mga smuggling. Dugang ni Bellano nga dili magpakampante o dili angay makontento ang gobyerno sa pag-distribute lang sa maong bugas tungod kay kung dili maundang ang smuggling, magpadayon ang problema og kapait sa Pilipinas. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.